Kamong mga ginikanan, among mga inianan, tudloy ang inyong mga anak. noe ang inyong mga anak, Naunsa naman para og madamlag. para og madamag, Aduna sila'y mapupo. ila mamumo. Another day. Balik na puntaan sa ato ang klase. Makakita na punta sa atong bagong maestra nga grabe ka Coca-Cola body. Nanaputa ni Stayla. Buntag hapon, ginabaklay ko ng karsadaa. Paita ni mamahimong maestra. Maayo untag makatunong tag estudyanteng buutan. Kanang maayong pagkadisiplina sa mga ginikanan. Balindugaya pud aning niabot si ma'am, uy. Excited na kay kung mulantaw sa iya ba? Uy! Grabe! Pagkagwapa, habay! Kinahanglang gamiton ako akong katapusang alas ani. Magpabungi-bungi ko. Para kung iya kong pabasahon, simpre, dili ta kabalo mo basa kay bungi gud ta. Unya kung tudluan ko nag-istorya, magdugol mi nga duha. Mulingkod ta. Kay nagpaingon na. Hala! Mawala niya akong estudyante? Grabe humutabay. Ano ay ma'am? Hala, ka-cute sa tingog. Dong, asa na yung mga classmates? Ni-admit ma'am. Hala, pastilan. Bungi man day ning bata, Nganong sa kadagang estudyante sa kalibutan, nganong bungi jud akong matudluan. Dong, kabalo po ka mo basa, Dong? Alimangon, ma'am. Oy, alimangon nga ayo, ma'am. Unsa, Dong? Kalibangon ka? Ay, ma'am. Oy, alimangon ko mo basa. Kabalo ka mo basa? Maayo. Sus, para gaba ning bungi tudluan. Dong, tindog rago, Dong. Oe, ma'am. Pastilan. Na pod kuno ko. Lisura tudluan ani oy. Dong, ang atong buhaton karon, kung unsay ako isulti, mao sa imuhang subayon. Kasabot, Dong? Ihi, ma'am. Ihi na pod kuno. Naunsa naman ni bata oy. Pataka ra magstorya. Sige dong, subaya ko ha. Ihi, ma'am. Sige. Kamong mga ginikanan, Among mga inianan, tudloy ang inyong mga anak. noe ang inyong mga anak, Naunsa naman para og madamlag. para og madamag, Aduna sila'y mapupo. ila mamumo. Di dito makasinabot ani. Dong, uri sa dito, Dong. Ano man, ma'am? Ingna imong mama nga halidi. Ihi, ma'am. Aay, ma'am. Grabe, humuta,